So, nga ditas na letter B, number 1. Simplify by removing symbols of groupings and combining similar terms. Okay, kung tanawin niyo mo ni, ang pagbasa ani, M plus 4 times 8n plus 116 minus 3p close parenthesis. So, kini siya is separate ni siya nga term kini unya kini na plus lahi po na siya. Okay? Dili ni siya similar anang basig makaingon ka nga ang common sayop ani is pwede nimo ma-consider nga kanang m plus 4 maana nimo ba tapos times 8n plus 1 over 16 minus 3p dili na mao. So ang pagbasa ani kini lahi ni siya nga term timan-an nimo basta na gani mga plus in between or minus unya mosunod multiplication, this can be one term here kani another term. Okay, so let us solve this. Ako sa siyang i-transfer sa lain nga papel. Ito M plus 4 times 8n plus 1 over 16 minus 3p. Okay. So, ang atong buhatog una, i-reduce ani nato para sa yun. Natay gitawag og m das multiply. Gingnan naman, nag-discuss naman ta ani sa una tingali. So, now nato itong mga multiply. Okay. Distribute na to na. So, na kay m diri understood na siya. Plus, pag-distribute na to ani 4 times 8n. So, 32n tapos 116 over 116 times 4 is actually 4 over 16. Tapos 4 times 3p equals 12p. So, unsay buhaton? Kasi napatay ma-reduce ani m plus 32n plus kini ma-reduce na to ni og 16 divided by 4 is 4, correct? Tapos kani mahimo na siyang 1. So, it can be 1 over 4 minus 12p. Unsa may like terms diri? Wala na may laing like terms. Combining like terms. Kini di nimo ma-combine kay kani n, kani m. Ma-combine. Kini whole number, fraction di nimo ma-combine. Kani p di nimo ma-combine. So, pwede na lang nato siya i-rewrite nga inani. (32) n plus m plus, minus 12p plus 1/4. Pinaka-last ang whole number. Okay? So, mauna na siya ang last. Ang imo rang nabuhat is na-remove nimo ang grouping symbols kaning parenthesis. Tapos, yeah, that's it.